Karong mga panahon na mga higala, matawag na po nato ni good news, no? Kay terminated na ang operation, meaning wala na'y mga na-trap dito sa sulod. Buot pasabot, katulang tulong nga namatay, maora to sila og wala na'y lain pa. Kadto di ang text nga nadawat, nga gipabasa dito sa Bureau of Fire, nga napa daw na trap, mga unom sila kabuok, dili tinuod mga higala. Nga doon na pa'y na trap, nga unom o pito, base sa naa sa text, dili tinuod. Kay gihawanan na gid nila ang building karon, wa na gid sila makita pa nga patayng lawas. Okay? Dugang ni ana, usa ning to ang pangitaag pamaagi makuha na to, no, si siguro si PDRRM officer Christopher Tan, o di ba ka ato ang information officer sa province, si Sherwin Cesar, kay nakatutok po siya karon dito sa Padada. Ato sa din basahon ning gipasa sa atuan ni Sir Christopher Tan, ang atuang PDR, no, matod Padre good day, Mike, at 9 p.m. last night, search and rescue and retrieval operations sa Padada was terminated. Rescuer reached the bottom of the building and confirmed that nothing is inside. It was terminated. Meaning, wala na di ay tao dito sa sulod niya na trap. Daghanag na ilad ani ba, no? Daghang kay nagtuo kay nagbase man gud sa text, no, nga mga napa daw sa unom base sa text. Oo. Then ang nag-text katong last nga nakuha nga si Emily Gallegos Biloy, 31 anyos, taga McKinley, Sulok. Siya ang nag-text, Siya ang nag-text, siguro ambot unsay iyahang nakita nga nung nakasulti siya nga doon na pay unom, pero wala na di ay